Ang mga eksperto sa utok nag-ingon nga ang pagtanaw sa TV o salida sa dugay nga panahon mahimong makaapekto sa frontal lobe sa atong utok. Ang frontal lobe mao ang bahin sa atong utok nga responsible sa pagplano, pagdesisyon o pagkontrol sa atong emosyon. Ang pagtanaw sa TV o salida sa dugay nga panahon mahimong makapahuyang sa atong abilidad sa pagplano og mga desisyon. Kini tungod kay ang atong utok mahimong masanay sa paspas nga pagbag-o sa mga imahe ug tunog sa salida, nga makapalisod sa atong pag-focus ug pagtutok sa usa ka butang. Ang pagtanaw sa TV o salida sa dugay nga panahon mahimong makaapekto sa atong abilidad sa pagkontrol sa atong emosyon. Kini tungod kay ang atong utok mahimong masanay sa pagtanaw sa mga emosyon nga gipakita sa mga karakter sa salida, nga makapalisod sa atong pag-ila o pagkontrol sa atong kaugalingong mga emosyon. Ang pagtanaw sa TV o salida sa dugay nga panahon mahimong makapahuyang sa atong abilidad sa pag-interact sa ubang mga tao. Ang atong utok mahimong masanay sa pagtanaw sa mga tao sa screen, nga makapalisod sa atong pag-ila o pag-interact sa mga tao nga naa sa atong palibot. Ang dopamine, usa ka hormone nga naglambigit sa kalipay ug gana. Ang pagtanaw sa salida mahimong makapagawas sa dopamine sa atong utok nga makapalipay sa atong gibati. Apan ang dugay nga pagtanaw sa TV o salida mahimong makapahuyang sa atong abilidad sa pagpagawas sa dopamine sa natural nga paagi, nga makapalisod sa atong pagbati og kalipay sa kinabuhi. Mahimong hinumduman nga ang mga epekto sa pagtanaw sa salida sa atong utok nagdepende sa daghang mga hinungdan, sama sa edad, personalidad, ug mga kantidad ug oras nga gigugol sa pagtanaw sa salida. Ang pagtanaw sa TV, salida sa kasagaran nga kantidad dili makadaot sa atong utok. Apan ang pagtanaw sa TV o salida sa dugay nga panahon mahimong makaapekto sa atong utok sa negatibo nga paagi.